Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Milingi si Pedro ug nakita niya nga misunod kanila ang tinun-an nga pinangga ni Hesus. Siya kadtong nagpauraray sa dughan ni Hesus sa ilang pagpanihapon ug nangutana, Ginoo, kinsa ba ang magbudhi kanimo? Sa pagkakita ni Pedro kaniya, miingon siya kang Hesus, Ginoo, unsa may dangatan niining tawhana? Sa Hesus mitubag, kun buot ko nga siya magpabiling buhi hangtod sa akong pagbalik, unsa may labot mo? Sunod lamang kanako. Busa mikaylap ang balita diha sa mga sumusunod ni Hesus nga dili mamatay ang maong tinun-an. Apan wala mo ingon si Hesus nga ang tinun-an dili mamatay. Igo lamang siyang miingon, kun buot ko nga siya magpabiling buhi hangtod sa akong pagbalik, unsa may labot mo? Kini siya mao ang tinun-an nga nagmatuod ug nagsulat niining mga butanga, ug nasayod kami nga tinuod ang iyang gisulti. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Egon ikaw, O Kristo. Ang kinabuhi dinhis kalibutan controlled by God's power. Motoo mo, dili. Mao na nga ang Ginoo may kinabuhi, siya ra say magbuot sa atong kinabuhi. Niya pwede niya nga ang usa ka tawo dili niya ipapatay hangtod matapos ang kalibutan. Pwede na niya buhaton kay siya may tag-iyas kinabuhi. Pwede sa niya ipapatay o sayo iyang itugot ba, pero pwede ra gina niya panalipdan ang kinabuhi sa usa ka tawo nga di gyud mamatay bisan pag unsay mga disgrasya, bisag unsa pay mga kalamidad, bisag unsa pay mga sakit nga mudangat anang tawhana, bisag labaw pa nas COVID kaisog, pwede ra gina niya nga dili ipapatay kay siya man ang tag-iyas kinabuhi. Kung kamo mao'y papilion sa Ginoo, mamatay mo o magpabiling buhi? Kinsay mo ingon, ako pader, gusto ko, kung papilion kita ba? Gusto kong magpabiling buhi. Tasa ka mo? Nayusa. Sige, ingna, gusto ko pader, nga mamatay na ko karon. Tasa ka mo? Kinsa man? Na ay mga upat ka buok ka ni isa hadlok gay mo mapaso, kainit mo ana manggani unsa nagagmamatay at tingali, pero nagkinahanglan na og grabe nga pagbag-o sa hunahuna aron ta malipay nga mamatay. Kay kung dili ta magbag-oan itong hunahuna, hadlok kitang mamatay automatic gina. Di ka nang niisas kamot, kakita, kabantay man mo no, inyo man tong tupad, karong taod-taod, tamparusa ba? Di gani masuko, pasabot, anda mamatay. Pero masuko gani, na buango na, na'y klaro, karon ingnon na, hadlok man gani, suko man gani, tamparuson, sa nakagpatyon, mau na nga ay nala mo diag andak-andak nya karon unsa may maayong pilion. Ang Ginoo dili siya mo gusto nga mo pili tag dugay batang mamatay, sayo batang mamatay, dili na nato maoy choice nga ihatag sa Ginoo. Ang choice nga ihatag sa Ginoo nato, mosunod batas iyang sugo o dili. Kana magunsa magdugay kay kang magpuyo sa kalibutan, pero pulos iyawa
ang imong or yawanon ang imong gisunod nga binuhatan. Wa na kapuslanan. Mas maayo pa lang sad noon ug magpuyo lang kag 12 ka tuig unya mamatay na ka. Pero ang imong kinabuhi sama sa nila ni Saint Agnes, nila ni Santa Filomena, nilang Pedro Calungsod nga mga batanon kayo, mga teenagers, pero porting ninduta gibuhat sa kalibutan, gasigig sunod sa sugo sa Ginoo. Magunsa man og maabot ta kag 80 pero yawanon kay ka, daw kay kag yuta, sige ka anang buruka, sige kag paningil anang utang, wa jud ka mosunod sa gisulti na sa Ginoo nga panghatag og yuta, ayaw na nagbawia ang gikawat nga mga butang, higugmaan ang imong kaaway. May panog mamatay na lang sa ka. Sige, lingi ay mong tupad. Pangutan aing na sige kag tuman sa sugo sa Ginoo o sige supak. Ikaw na ba? Di man gadi mulingi. Simple ra kay na paglingi lang, di man gi mulingi samot nas pagtuman. Congratulations sa mga nilingi. Bitaw na nga malipay ta nga inig-ingon nato palit mo og slat. Sus na agi murag na nga buang, oy palit dayog slat. Kana bang murabag kana bitang paragod anang computer na buang sa computer inig-abot yun nga nanay signal hullo gyud ana dayon wa gani signal ito may signal ana katawang pagkuan ba pag bagyo nato no kato udet oy gool kay daghan kay nagagool to kay wa nay signal nya way kuryente pundok ko to pag ingon nay generator sa simbahan sus pila to dinhi ka hundreds mga tao kada adlaw ana di ay managlingkod. Wala bayad sa kuryente. Sige lang yung pahimos kay sus lipay jud kayo. Na mabuang na ta unta sa pagsunod sa Ginoo. Mo na ningon si Jesus ni San Pedro, ayaw pagsigig himantay anang imong isig ka sumusunod. Ang bantay unsay akong gisugo nimo. Unsa may labot nimo siyang kinabuhi kung ako nang buhion og dugay. Ang importante pagtuman sa sugo nga akong gihatag nimo. Mo na ako ang gihatag sa Ginoo nako pamaligya mag-slots. Nya kining atong kumbento moabot pa man kunog mga Pebrero next year o na pa ni mahuman. Nya dako pa man kay ta dinhi og kubrahonon nga slot. Pila pa ni atong halin sa SBF dag kanimang SBF dag dato nga slot mao man atong igasto anang kumbento tag 500 per slot ni nga atong halin as of yesterday 20,895 ka slots pakpak nya 55,105 pa ang kuan ganing igbabaligya wa pa mo gani katunga atong halin wa pa sila matunga ba kay 76,000 man mag-uol di ko kung mamatay ko karong gabi biyahir ba ko ron taod-taod layo-layo ra ba to mabangga na ang mong sakyanan di unyang hapon wa na idungog na ko mo na gihaya na niya ang saon naman laning 55,105 na slots nanaraba na gasugod na ra ba dang kumbento kamong naminaw kamoy hurot og palit ani hot dagin ninyong palit aron malangit mo kay ako nagtuman raman ko kada adlaw nga ibaligya nako ning slot nya kada sad semana mo palit sad ko akong kaugalingong income sad ko income aning akong dupa-dupa stipend so ako sa nang ipalit nya mag-uol di ko kaabot sunod buwan dili nagtuman man ko karon Kamo diha naminaw nagtuman ba mo nga mopalit yung mong slot depende na ninyo niya sa ato sang Mother Mary's Protective Power MMPP para ra ba ni ugma kay ang atong culmination ugma man nato buhaton sa Flores de Mayo nya nasa tay Santa Cruzan pero ang atong Santa Cruzan dili lakaw atong i-motorcade ang mga sagala ba atong i-motorcade og si Reyna Elena ato sa atong teritoryo mo nang ugma
magampo ta nga dili unta muuwan. Narabay dagong naman kinignaw. Sagdi lang. Mao lagi na ang Ginoo may nagbuot sa tanan, ang mahal nga birhen suod na kay sa Ginoo. Unsay ilang ihatag mo atong dawaton, di na lang ta magsigig reklamo. Pero ato yung paningkamutan. Mo na ang atong slots nga gibaligya para sa atong mga galastuhan ani 10,000 ka slots nga MMPP tag 100 pesos per slot. Ang atong halin as of yesterday 9,319 ka slots na atong halin. Pagpahal. Lampos kita anis halin da. 681 na lang ka slots ang nahibilin. Basig di na mo kapalit ani ugma na ba ni kutob. Nawa na gid niya mo Mother Mary's protective power. Nya salamat sa namalit. Kay murag padung man pagkahalin og hurot ang atong MMPP. Mao ni ang importante mga igsoon. Kamong mga ginikanan, ayaw mo pagsigig pangandoy nga buhi mo kanunay kay paras kaugmaon sa inyong mga anak. Ambisyoso ambisyosa ra kay mo anak. Pangandoy noon mo nga kada adlaw matuman ninyo ang inyong katungdanan isip mga ginikanan ngadto sa inyong mga anak. Unsa may inyong katungdanan? Sa pagkasal o sa pagbunyag sa inyong anak, gibalik-balik na pagsukna, tumanon ninyo ang katungdanan sa pag-agak sa inyong mga anak, nga mahimong mga maayong Kristiyanos, nga kamaong mo ampo, kamaong mo alagad, o kamaong mo antos, para sa kaayuhan sa uban. Dili kay sigilag pa eskwela, siging pa eskwela, hatod kuha pagyod, unya tinagaan pasta ng mga gadgets, kay di jud ko gusto nga magantos ang akong anak. Wa na lay ampo-ampo, kay otro sabong wa nay ampo-ampo, di na gani karosaryo, isip pamilya, sige na lang yung anang negosyo, kwarta-kwarta, sugo bagunas Ginoong pangwarta mo maayo. Wow, agaka ang inyong anak subay sa nindot tinuod nga Kristohanong kinabuhi. Ang mamatay mo anytime ay kabalaka, basta gibinlan ninyo ang inyong anak sa kinabuhing Diyos nun, mabuhi ra na, mulambo ra na, mahimo ra gid ng maayong Kristiyano, maayong lumulupyo sa atong kalibutan. Pero binla na ninyong cellphone, binla na ninyong kwarta, binla na ninyong yuta, binla na ninyong mga daghang balay, manag-away ra na, managkinihaay ra na, ang uban gani nagpinatyanay tungod ana. Lingi ay mong tupad. Yung nanaa kay anak, unsay imong gihatag, Ginoo o cellphone. Ana, unsay gusto nimong ibilin, Diyos nung kinabuhi o kwarta? Oy, daghan kay karon para sa kaugmaon sa kong anak, para sa kaugmaon sa kong anak. O tanawa na nagkinihaay na nakaron, wa ka mangutkot ron sa dito ang nagbilin na mga yuta lalisa na sastas mga apo, wa pa maghuman ang kaso hangtod karon. Ang mga katigulangan nga tuas langit nga mo'y nagantos ana nangutkot mga animal. Anak. Mga managsuon galalis lang yun ang muhon sa pagbuwag anang yuta nila nga sinunod silang ginikanan. Halalalis anang muhon nga duha ra gid taon ka dupa ang depresya. Way batasan nga naman gibinlan manggog kalibutanong bahandi. Ang gustos Ginoo tumana ang akong sugo. Kamong mga asawa, pwede mo mamatay karon dayon. Basta nagtuman mo sa inyong katungdanan ngadto sa inyong bana. Unsa may katungdanan sa asawa nga mosunod kanunay sa desisyon sa bana, dili magdiktar sa bana, dili magsigig yaw-yaw sa bana, dili magsigig pangaway sa bana. Labaw sa tanan dili mobuwag sa bana bisan pagkulatahon hangtod mamatay. No na gisulti ni Jesus ni San Pedro, mudupa ka ilansang ka sa cross. Buntong nakaingon si San Pedro, unya ka nang usaon saon man na. Si San Pablo sa unang pagbasa dito siya sa Roma, gipriso, house arrest,
nagpaabot kanus Asya Patyon. After 2 years, gipunggutan siya sa liog, pero matud pa sa unang pagbasa, maisugon siyang nagsangyaw ug nabuhat niya sa tumang kasayon. Way kulba. Way kulba. Ikaw prisohon ka niya, inigabot na 2 ka putlan ka sa liog, di ka kakulbon. Uy, Ginoo intaw na. Ayaw, kulba dia. Basta nagtuman lang yun ka sa sugos, Ginoo mo na importante. Long life is good, but it is not preferable. To do the commandments of Jesus is better than to have long life. Mo na long lasting effect anang imong pagtuman. Kamong mga bana, pwede rasan mo mamatay karon makras ng inyong motor, mabangga ng inyong gisakyan. Pwede ra. Basta nagtuman lang yun mo sa inyong katungdanan matag adlaw ngadto sa inyong asawa ug unsa may katungdanan sa bana nga kanunay maghatag magbuhat alang sa kaayuhan sa ilang asawa nga sama ni Kristo. Iyag yung paningkamutan ang iyang asawa di gyud mayawaan. Nganong sige man kag hapyod anang manok, di ka na makapayawa sa imong imong asawa. Sige man kag inom anang kulapo kanang Red Horse, di ka na makapayawa sa imong asawa. Sige man kang hapyod anang GRO, kumot-kumot anang paa nga hugot pa kaayo, di ka na makapayawa sa imong 60 ng edad nga asawa nga kuyos na kayo. Nya adto ka mo pili atong hugot pa, di ka na makapayawa og nagbuhat ka sa paglikay ana. Congratulations, pwede ka mamatay anytime. Og sa tinud-anay gyud mga igsoon, ang tao nga nagtuman sa sugo sa Ginoo excited gyud mamatay. No, automatic na di gyud mahadlok mamatay. Mo smile pa na kung doon na schedule sa iyang kamatayon. Si Lorenzo Ruiz, ang atong unang santo sa Pilipinas, nag-smile sa dihang niingon siya sa panahon sa torture. Niingon siya, kung tagaan ko sa Ginoo og 1,000 ka kinabuhi, malipayo na kung ihalad kaniya sa samang paagi. Pasabot, bisan pag inyo kong torturon 1,000 times, I am happy. Di ba? Katapusang lingi sa imong tupad. Yung na malipayo na kag mamatay. Moingon gani, of course, congratulations. Pero moingon gani, ikaw po simba ko uri, ikaw po tayo mauna diha. Kana may pagkayawanon pa na siya, no? Labing siguro, wapag na mo palit og slot.